Lalaki giingon nga dunay problema, gituwa ang naghikog pinagi sa pagsunog silang Pinoy-anan, patay. Upat ka mga balay ang naugdaw sa nasong sunog sa Purok 8, Barangay Kamputhaw, nining Dakbayan sa Sugbo. Ano ang akong report. Maing pagkapaig sa lawas ng usa ka lalaki 15 napil sa pagkasunog silang Pinoy-anan. Naila kining si Alex Sanchez, 51 anyos, 15 gituan, nga maurasab ang minay sa pagsunog silang Pinoy-anan. Wara makadako ang sunog diri sa Purok 8, Barangay Kamputhaw, sanglit na dali siya sa pagpaong sa atong kabomberuhan. Apan usa ka kinabuhi ang nakalas ni usa ka lalaki, suicide usa sa mga anggulong gitanaw karon sa mga investigador. Din matud pa sab sa inahan sa kaning lalaki nga kanunay na kini maghadla-hadla mga hikog gani adunay mga suicide notes nga iyahang gibilin. Sumao sa inahan ni Sanchez nga buhi pa kini dihang nakita atol sa pag-ulbo sa kalayo. Gani diriyot pa siya maapil. May lang kay gipagawa siya sa iyang anak. Pag abdi na ko sa pultahan mo, may sugat ako. Ang akong pultahan, sir. Kuha naman kay pa kumuduko gaana ako di kamang ko. Ya mo may ako siyang nasugatan. Nagda magbaldi. Iyang gikabiyahan og tubig haron ko makalugwa. Nakagwa ko kay gikabiyahan ba diyang siga nga nag-anak ko. Kanang namatay? Oo, kanang namatay. Gitugan sa inahan nga gawas sa pag-inom. Nagumunusab kini sa illegal nga drugas. Sinungdan nga na priso na gani kini kaniadto. Ang suwat ni Bade siya ba? Magpakamatay ko ingon na. Pero ayaw jud og bilare, ilubong dayon ko. Nangatawa mi. Ana. Ako kasunod, mo gyapon maghikog lagi siya, magpakamatay siya. Pag na siya problema nga doon na siya mga sa previous week na siya mga hulga nga iyang maghikog siya. Samtang upat ka balay ang naugdaw sa sunog nga halos ginama sa mga light materials. Nadawat sa Cebu City Fire Department ang alarma alas 9:23 sa buntag ug napahong alas 9:54. 80,000 pesos ang gibana-banang danyo sa sunog. Burn na to is total siya 5. Tulo ang totally burn nga duha ang partial. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.